Grabe na may nilakaway niya ganina ba? Pag sa kasagdan. Hindi kasi magkawin na eh. Straight, imong tiil ko. Straight and in. Straight and in. Na down. Down. Lakang ko. Lakang. Lakang. Okay. Lakang na sa kadiri. Lakang. Sakan, sige. Sakan. Sakan til. Sakan til. O na. Di na lang. Hindi, gito naman yung ako. Oh, pikas. Isa pa. Bato ko, isa pa. Pikas. Oh, hello. Okay, pikas. Usad. Kasama nila kwarto? Hindi sa eh. Hindi ko lang sa kainin. Sit down. Tayo mag-iis ka. Hindi, butan na yung lubok. Okay. Yun ko. Sit down. Pa. Oh. Hoy, sa. Hoy. Manawag lang. Hoy, sa. Hi guys, dere ko ron sa Alician. Diyan, nagmotora deming ay sakay padung ko sa BGMP. Padung kong Mario. Diyan guys. Kay kinanglan na importante din na ang tuzo dito kay ting bayad naman de puro no milyar. So makapagsabot ko din sa gansakan ng mga bayaran guys sa buhis dito sa Boracay. Unja, di na dami dari sa kuan. Tanan na ay ubay na jud ni kay na dari alturas. Masugalis ay sakay ni sugot og hang ipa-drive guys. So kuan dai kanang nay dito di ko natug sa family house gabi kay kana na ay yung tanda po ko nila sa ni tatay. Unja ako raw wasim-im. Unja wala ko kadyo ka video ratos bahay guys kay hindi ka pwede ko vlog mo eh kapag ako vlog sa YouTube. So karon Konos Mario kung sa isang mga plano na ng ilang kuan ilang kanang na yung bayron sa Boracay sa tax. So guys, para may oras na rin sa Alicia, pabalik na rin Alicia. So lali rami, iwala ko na to mga 30 minutes na siya damong ko. So kani pabalik na rin siya guys. So nagluwag na ni Alicia na ni. Hapon na po guys. Arang lang ka kuan ja. Murag kawanan ra ba. Bugnaw nagpanahon. Kaya ngarong oras sa dari sa Alicia. Kapit pulis guys, so naman ko helmet mga ni guys, dari nagpili ko yung nagagyanan karon kay kapit nyo rak isa sa pulis nag-helmet bawa ng helmet guys wala na may agis bukid yun dami na may agis gusto mo din saan
A few moments later. Ay, guys, saan napunta? Family house. Sudo ko mo po niyo na ito. Kaya dahil dito may mo ate malo masakit ang ginikanan. So kita mga anak samtang na pagatang ginikanan ato silang mahalon ato pagkaon tagaan ato maadyo pagtagat ato silang mahalon kaya di sa tanang panahon basta datang ginikanan moamot dud ang panahon nga matiguwang sila. So kung ginan sa kanila pag-atiman sa lagmay pataat at pag-ibalo nila sa panahon nga manginahanglan na sila sa itong pagmahal ug pag-amuma aguban gani maghilak sila makakitag tiguwang kagilang ginikanan wa ra gud sila paabot sa katiguwang. Ingan sila muwat anak ko ta ginikanan na anak ko nagsakit sa Paano dito? Kanan? Kamu di ba may mga kanan? Kasi ali ang kili. Di na magiging kanan kili. Pero may anak. Sakit ka sa umong nga natiguang na sila wa makabantay bitaw sa panahon kita busy ka sa tong ina buhay lalo pang mga ginikanan is nangatiguang. Pero thankful naman jud ko nga daghan mi managsuon kay daghan bitaw mi mo at sakit ang ginikanan. So kita mga anak samtang nga pagatang ginikanan ato silang mahalon atong pagkaon tagaan ato maadong pagtagat ato silang mahalon kay Hi guys, mga andito. Kapadas. Magkatiri, Dedegos Family House. Ito tayo ito ah. Langgam ba may mga kapadas? Ito tayo ito ah. Kang sekretary tubun ka. Langgam. Tay. Kasi mga Kung sa kapadas. kateng ito rago na ko'y ngipon tay. Ha? Kung sa ito rago na ko'y ngipon tay. Kanyo-nyo. Kang sa ko dahil inom sa kusang tamba di ah. Ito tay. Wala kanyo-nyo. Kapit na kumadakob tay. Ah. Isang isura na madakob di ay tay. Wala pa man. Kamis na? Nagkuha na siya, naggapu-upo na na, ganyan siya pumunta sa sinipon. Dili tao na tututbas na eh. Ha? Tutbas. Ang lublong kukutil yun, da mamay ka ha. Ano man? Ang parang magtugo mamay ka. Ayaw. Mamay ka? Ayaw. Yan yan na doon ko nag-uong mamay ka. Ano gusto? May mga nagpustiso. Parang kang papatan tatire. Pag nasa vaccine ka, nagripo. At kunin mo katapad naman tatire ha. Tato ka tapad kang tatire rapod mamay ka. Kitang tulong mamay ka. Kangarolay. Kaya tuloy. Sa? Tagsata. Wala din ay kali. Sa amin tay. Ito tayo guys. Nanay. Ito sa amin nay. A few moments later. Hi guys, narating ko sa Valencia na uli na ko. Jadi ko pwede di mauli rong adlaw kay caregiver ni Kuko kay ning uli man, so kami sa mag-caregiver ani ron. So dara guys, gusto mo sa mga suru-suru inja. Kaya dis Kuko na ni Parkinson. Nana di gibati. Maglisod nagsan tuhod bitaw magkurug-kurug na. So kinahanglan alalayan kay Sweet inja imong tiil ko. matumba. Kisay naging sa ko nga nagapakaularo ko diri sa Facebook. Ha? Ayaw mo pagbuot naman sila kong post sa Facebook. Kaya ako ginaduot akong pamilya. Kabalo na kagkinsa ka. Ayaw magbuot o mag-post ka sa Facebook ka. Huwa kay labot akong kinabuhi ha. Hi guys, mali ka mong dagat dani arang ka nice na kaadto. Arang nang daghanag bunbun guys, tagaan jud nis kanang kuan o bunbun nga arang kaplino. Di panghatod sa mong isikadaplin niya. Kay bayon bitaw. Lami na mong dagat dani kay arang nang kadaghan ka jud ba. Tagaan ni sino bas. Arang katina o. Di na paliguan og ladyo guys. Kay nanami lami nga kaligaan sa among likod ra.